Hisgot si Jesus sa Ebanghelyo karon og sin against the Holy Spirit. Iyon na Ginoo, kinsa katong magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gyud mapasaylo. Naingon pa Ginoo, mas mapasaylo pa ang magsultig dautan batok sa anak sa tao. Unsa man ning gitawag og sin of the Holy Spirit or sala batok sa Espiritu Santo. Gitawag kining salaa og sa in English og persistent impenitence. Unsa man ning persistent impenitence? Usa kini kamatang sa sala nga diin imo nga gihimo kanunay ang pagsalikway sa Dios. Kana bang wa na dili na ang tao maghuna-huna nga napay Ginoo sa iyang kinabuhi. O kanunay nga gisirad-an sa tao ang tanang mga posibilidad nga din mulihok ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sa laktod nga pagkasulti kining sala sa Ginoo sa Espiritu Santo nga dinhi mapasaylo kanang di na ka maghinulsol. Kanang wa nay Ginoo sa imong kinabuhi. Wa nay Dios sa imong kinabuhi. Ang imong binuhatan dili na iha sa Ginoo. Imong hunahuna wa nay Dios. Imong pulong ug imong nilihukan wa nay anino sa Ginoo. Mo na gitawag og sin against the Holy Spirit. Asa man ni nato makita? Makita nato ni sa daghang mga pamaagi, mga igsuon. Panalitan kun ang tao dili na gyud sa maghinulsol niya taliwa sa panahon nga siya nagtinga na hapit na mabugtuan sa iya naginhawa mo ingon gyapon siya nga way Ginoo. Og dili ko mutuo og Ginoo sa akong kinabuhi. Mo nay persistent impenitence og dili kana mapasaylo. Na mangutana ta nganong di man mapasaylo padre nga ingon mag-Ginoo nga tanang sala pasayloon. Asa may explanation ani nganong dili mapasaylo? Dili mapasaylo tungod kay ang gikinahanglan sa pasaylo sa Ginoo ang ato mang paghinulsol. Ang ato mang pagbasol, ang ato mang paggitawag og konversyon, ang ato bang pagsalikway, pagbidya sa hiwi natong binuhatan aron nga ato nga isulob ang kamatuoran kabahin sa Ginoo. Ang tao di ka maghinulsol unsaon man pagsuod sa grasyas Ginoo. Mao bitaw nga sa pagtulunan sa simbahan naay mga tao nga giproklamar sa Ginoo nga tuan sa gingharian sa langit, mao na mga santos, diba? Naapoy apil po sa atong tinuuhan nga naay mga kalag nga tua pas purgatorio nga di nang inahanglan pa sa atong pag-ampo mo bitaw na magkalag-kalag ta. Pero kabati ba mo og naay giproklamar sa simbahan nga na impierno? Wala. Ang simbahan hiingon nga nalangit si San Isidro Labrador, nalangit si San Vicente Ferrer, pero wa mo proklamar ang simbahan og usa ka tawo nga inyo kini si kuan tuan ni sa impierno. Wala. Ngano man sa kaahilad man sa itong kasing-kasing, Ginoo ra gyud makabasa. O Ginoo ra hingpit nga nasayod sa unsay suod sa kasing-kasing sa tao. Mga kining gihisgutan ni Jesus dinhi nga sala batok sa Espiritu Santo nga dili pasayloon. Mahitabo lamang kini kung naa nato ning tulo ka kahimtang. Primero, kung dili na gyud ka mutuo og mudawat nga naay Dios sa imong kinabuhi. Ikaduha, kung dili na ka mutuo og mudawat nga dunay grasya sa pasaylo nga gitanyag sa Ginoo bisan pa man sa atong pagkamakasasala. O ikatulo, kung gisirad-an na ang atong kaugalingon sa mga butang nga iya sa Ginoo ug ato nang gipasulabi ang ato ang kaugalingong panghunahuna, kaugalingong paminsar, kaugalingong mga binuhatan nga wa mahisibo sa kabubuton sa Ginoo.
muna gitawag og sin against the Holy Spirit. Persistent impenitence. Walay paghinulsol, walay kahadlok sa Dios, walay pagdawat sa Ginoo, walay pag-angkon nga kunwa ang Dios, wa kitay mahimo.